Greetings sa usa ka malipayon nga panaghiusa sa kaminyoon nila ni Governor Attorney Henry S. Waminal ug sa iyang kapikas si Attorney Pearl Fuentes Waminal. 38 na katuig ang milabay ug hangtod karon anaa nagkaiusa gyapon kamo. Tinuod gayod kun anaa ang gugma, mulungtad gayod ang mao nga panaghiusa ug ang maong kaminyoon. Ako pod nga nahinumduman ang Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 6. Kinsa kadtong gihiusa sa Ginoo, walay tao nga makabulag kanila. What God has joined together, let no man put it asunder. Hinaut unta nga sa inyong panaghiusa, kamo makapakita usab o maayo nga ehemplo bahin sa kaminyoon. Sa inyong panaghiusa, ang probinsya sa Misamis Occidental, uban sa mga kaparian, mga madre, ug sa mga matuohon dinhi sa Archdiocese sa Osamis, nagpasalamat ug naghatag sa usa ka manipayon nga timbaya sa pag-ingon, happy wedding anniversary. Salamat kaayo sa inyong pagtinabangay, sa inyong panaghiusa, tungod kay inyo gayong gihatag unsay maayo alang sa probinsya sa Misamis Occidental. Ako sayod nga dili lunlon kalipay ang inyo na sinati sa inyong kaminyoon. Apan ako sayod usab nga ang grasya sa Dios anaa kaninyo ug tungod ni ana kamo nagpabilin isip asawa ug bana. Busa nimo Governor Attorney Henry S. Waminal o kanimo Attorney Pearl Fuentes Waminal, congratulations kay ang inyong panaghiusa, ang inyong kaminyoon 38 na katuig sa gihapon lig-on ug kini gatimaan sa fidelity ngadto sa atong Ginoo. What God has joined together, let no man put it asunder. Ako nangalyupog nangamuyo nga kamo magpadayon sa inyong paghinigugmaay o dinha sa mga kalisod sa gihapon kamo magtambayayungay kay walay kalipay nga dili moagi og mga kalisdanan, walay korona kun dili moagi og mga krus. Busa ako moingon padayon sa inyong pagminahalay o padayon sa inyong pagsinabtanay kay pinaagi niini kamo gahatag usab og ehemplo, example sa mga asawag bana sa probinsya sa Misamis Occidental. Malipayon ako sa ngalan sa Archdiocese sa Osamis nga moingon, happy 38th wedding anniversary ninyo Governor Attorney Henry S. Waminal ug Attorney Pearl Fuentes Waminal. Hinaot nga ang Ginoo sa kanunay magauban ug magadasig kaninyo o magaprotektar sa inyong panaghinigugmaay. Padayon tungod kay ang Ginoo sa kanunay magauban kaninyo. God bless ninyo Governor Attorney Henry S. Waminal o kanimo Attorney Pearl Fuentes Waminal. O sa ako nga pagka-arsobispo, ako muhatag sa inyong panalangin o unta ang Dios sa kanunay magauban kaninyo o hinaot nga ang krus nga inyong pagadadon dili unta maoy mohatag kaninyo sa mga laom pang problema kundi ang krus mamahimong gabay aron inyong madala ngadto sa tiilan sa atong Ginoo ang katawhan nga gisalig kaninyo. God bless ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, magapanalangin sa inyong pagkaasawa ug bana. Salamat og ang Dios magauban kaninyo kanunay. Mabuhay si Attorney Governor Henry S. Waminal, mabuhay si Attorney Pearl Fuentes Waminal. Kini si Arsobispo Martin Sarmiento Humuad, ang Arsobispo sa Archdiocese sa Osamis. Osbon ko ang Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 6, What God has joined together, let no man put it asunder. Ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tao.